Dili. Ang iyang rason gyud mahigala kay ang baruganan ni Marcos lahi gyud. Ang Suljen bida di man matuon ning imo Marcos. Ano ba? Itong tagsa-tagsaon ha? At sa first, page 1 dong. Page 1, manifestation and motion. Kana, ayan, prayer man na. Ato sa page 1 ko no. Page 1. Kana, adili ni mao, katong second, ko naman eh. Katong primero, Nato primero, katong manifestation and motion. Tanawa ko no names. Sige, ato ni explain mga sukit ti paminaw ha. Kini pagkasulti ni ining Suljen. Sa ilang pagsibog, sa ilang pagtalikod, ilang gitalikdan si Marcos, ha? Gibarog mga higalang Suljen nga diim din ng imong kaso dong Marcos Jr., ha? Di mada. Kani. O, kini dong, manifestation and motion. Sige, kana. Okay, kani o. Matod pa din akong binisayon, ha? Ato ni mahigalang basahon, in English man Total, mubo naman 2 pages naman O niya, ato ko no, pramahibaw mo, onsay bot pasabot og ang Suljen mahigala kanana ang ni klaro gyud nganong di sa mulaban ni Marcos kay ang iyang baruganan lahi gayod sa imong gihimo Marcos Jr. Og abogado pala lagi ni nga dili statutory council pwede ra ning mohonghong dito nga di na ko mada imong kaso. Pwede lain katarungan ba pwede mga abogado maingon nga busy kay di mada o di ka naman yung abogado kanang i-refer lang ti kaglaing lawyer ha kay siya mo'y master aning kasuha na or baka mingon niya abogado kanang na ang wapay ko kasuway aning inani nga kaso murag dili kay ko confident mo daan ihatag ta lang kaglaing kon ana ba pero kini Suljen yung ingon nga di ang among baruganan lahi magyud ni ka Marcos god Bilang kay ni Suljen may galang gibara bagtek ni sa legal community may gala respetado kini mga sukit di ba di ba kay tulo sa Suljen na lima kag solicitor general ka mga kay gala abogado kas gobyerno di basta-basta record ni si Juan Gibara ngilngig nag-record pa kuno ni mo ni may background ba pero unsa iyang giingon ni manifestation and motion